Karong simanaha, masairan ang resulta sa swab test sa 168 ka mga tripulante sa usa ka dakong barkong panagkatan nga gikan sa Palawan. Gipahibaw ni Dr. Lilan Estacion, Assistant Provincial Health Officer o Ground Commander sa Interagency Task Force sa Negros Oriental nga gipada sa Vicente Soto Memorial Medical Center Subnational Laboratory ang swab test human kini mapahigayon sa miaging simana. Wa na mo rekomendar ang IPHO sa paggamit sa rapid test tungod kay dili kasaligan ang resulta nini. Gipaubos ang 168 ka mga tripulante sa panagatan sa 14-day mandatory quarantine sa Dumaguete Quarantine Facility sa Negros Oriental. Miabot ang barkong panagatan sa miaging simana sa pantalan sa barangay Hilukon sa lungsod sa San Jose, Negros Oriental. Apan gididan kini sa Bantay Dagat o Philippine Coast Guard nga makadunggo. Sa mga tripulante, 153 kanila taga Negros Oriental samtang adunay tag 5 gikan sa lungsod sa Santander ug sa Sambuan. Ang kapitan sa barkong panagatan namatay tungod sa COVID-19. Laing duha usab nila nga kauban ang namatay.